Oh, kapuya. Na ba karon si boy sa ilaha ha? Din adyo ko kaagwanta niyahang pasangil-pasangil nga di siya kabayad. Nahiman-hima madunggay na lang nato nga dito tarian, dito sa sugalanan. Naku paningon, ingon nga way kwarta. Napay kinahanglanon ka tong kwarta rong panahon na kay mahal kayong bugas. Napati daghang bayaran, kuryente, tubig. Dangan-dangan pag yun dili pa jud ta bayaran. Kapila nang ko nisig balik dire sa ilaha. Uy napudpod na lang akong sinilas. Karon kinahanglan nga makadad jud ko ron kung dili mi ko niya bayaran ron aw kinahanglan kuha jud ko collateral. So, okay pa ning naik collateral kay bahalag karon sa ano niya bayaran basta na ko ina kuha nga gamit niya doon sa lahabi. Boy uy gawas diha Ay, isuga ba nimo? kinsa man ko na di mangisog kuno be kapila nang ko balik dire sa inyo may gani karon abta natin ka. No, kinsa may ingon nga balik-baliki ko diri. Ang imong utang Oh, mentras buhi ang tao makabayad yun na sa utang. oh lagi mintras buhi so kanto gano sa mo mabuhi ano makabayad na ka. Paabot kung makakita akong trabaho ika ba? Magpautang gani ka, makapaabot ka gano sa ako mo bayad, dili ka mamugos ka. Mugos. Dili man sa ingon nga namugos ko. Ang ako lang gikapoy na ko sa balik diri sa inyo na wa jud koy mada. Akong sinilas ay nahilis na lang nila ka pa doon diri sa inyo ha. Aw ka na yung ipaningil, ipalit ako chinilas, hindi mahilis. Kabisal bahisa yun no. Ikaw pa nanguta, ikaw pa inanaw tinubagan niya rin ako. O baka kay baw ha. Nga sa pagpanghuam nimo og kwarta giunsa nimo o imong gigasto. O kinsa may nabulan pagpanghuam nimo di ba ikaw man? Malagi. Mo bayad ko ng utang, oy kung makakwarta ako napildi mo gustari. Tare maulad gi. Pila pa sana. Lagi tare ra gyud. Kapag pa to, ika, unom parang kabuan. O unang kabuan tunga sa tuig na. Wa kang babae ana. O at least wag kabuto sa katuig. Trabiha din no pero sukuha din mo basta di jud ko mo uli kung dili ko makadas imong bayad. Aw. Kinahanglan now. Ay ko to ay gaw ko mulipay. Kung di ka mo uli, no? Kung di ka kada, bisig ikay makuhaan. Unsa may makuha nga rin ako. Wa ka mahadlok nga mo ari nga ikar usa. Unya no mahadlok man ko wa mo ko isa. O wa kay sa, pero wa nimo na ako ra usa diri. Ate ikaw ra usa. Puro na babae ka. Pilay ra kusog ng babae. Susto ka di ko musukol. Yeah. Kini ang imong bayad. Nawatay ka bayad na unsa man taong ka. Sige. Alang Sige, jud ani. sige ha. Sige unsa man. Na ako'y kuha mo. Para mahilom na ka. Ang gero mahilom ko sige pahilom ako. Pero, impaso na tong utang. O depende unsa man ang kasiha ko no be. Oh, kini, malipay pa ka. Maluya pa ko. Unsa gali na sus naghanap ng chichibra. Para Sulti na yon. maimpas ng utang. Palag mapugos ko. Ikaw pa mapugos. Sabi ba? Kanang. Ay. Karon, Unsa man? ana-anaon nanti ka. Unsa pagtuon mo nako oy. Wa ko ni ani para magpana-ana nimo, ani ko para maningil. Ay, maningil di ay. Maningil ko sa imong utang lagi ka puya man kapila man ka istoryahan oy. Sige. Hay lagi grahon ko nimong balay. Ako sus, may ganun na nag-ana. Wa mo ko'y kabayad mo. Mo ana lang ko balay. O sige ko ani. Di total pwede mo sa ko ning magalit, pwede ko ning paabangan, o pwede gini ako puyo diri. O asa man papeles ani? Oh, Ang tutulong siya ta, asa? mo na problema kay di ni akong yuta. Ay, sus kin. Ang kansiham ginako ani eh. So kining balay na lang. Oh. Una kung kuha ko ni tagiyan yuta. Kuha sa ning balay. Pila na. Uno. Kuha ko ng yuta sa tagiya gamiton. Imo sa ning kuha ang balaya. Asaho no. Oh, Palsa rin no. Problema na lang, hindi na akong problema. Pero karon, siguro. sa di pa nimo makuha ang ako ang balay. Ano sa man? Kinahanglan makuha nimo akong pagkalalaki. Hoy, wa ko mahangol ana mo paglalaki hoy. Wa ka mahangol. Hey, maigo ka. Sigurado mo yung mabughat ka. Sigara awa ko mahangol ana kay naapon to sa mua, mas dako pa ana. Ay, baby. Oo, sige, soye. Soye. Ayan, Soye.